Presyo sa bugas sa merkado sa Carbon Dakban Sugbo ni uminto tungod matod pa sa pagsaka usab sa presyo gikan sa ilang supplier. Sayra nato kini ug ubang presyo sa ubang palaliton. Pinaagi ni ning report. Sa tindahan ni Saturnina Gukong, bag-o na ang nakabutang nga presyo sa baligyang bugas. Kini tungod kay doon na paglihok sa presyo nini depende sa klase o variety sa bugas sumay. Gitugan nini nga ni uminto og 2 pesos ang presyo sa matag kilo o usa ka katos ka pesos matag sako. Lakip nini ang ganador nga tag 52 pesos ang kilo gikan sa tag 50 pesos. Lion Ivory 48 pesos gikan sa 46 pesos ang matag kilo. Conchita Orange 52 pesos gikan sa 50 pesos. Gani ang presyo sa bugas mais usab nitupong na sa presyo sa humay nga tag 46 pesos ang kilo. Isaka gyud og tagkuan 100 ang sako. Ngano man usay rason ka? Murag kuan mo kuno kanang nagnihit. Matod sa negosyante nga posibleng mosaka pa ang presyo sa maabot nga mga adlaw. Hinoon mag-agad daw sab sila sa selling price sa mga suppliers. Samtang sa nasayra ni Gukong wa maabot sa Sugbo ang variety sa bugas nga gibaligya sa barato nga presyo. Samtang nagpabiling stable o normal ang presyo sa itlog nga nagkandidahan sa size 50, 7 pesos ug 8 pesos depende sa gigamyon o gidakon. Ang presyo sa mantika gikan sa 68 to 70 pesos ang kilo. Samtang ang asukar o brown sugar tag 80 pesos ang matag kilo. Size, mahangyo 60, 70 ana. Pero sa man kanang mas barato ni nganong 68. Kanon barato man siya ron. Nius-us naman. Normal ra ang price, wala siya mo taas, but ang tendency will turn a little bit down because wala na kay mga estudyante, so lesser na ang consumption sa egg within the Metropolitan Cebu. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.